So uboy no nagipadala dinhi no gi-send nga matupan niya katong niagi gikan sa kang Rose Galupi nga atong gitubag pero wa nato matiwas tungod kay naay nagbat-in nga mga caller kay ato mai-priority ang atong caller. So ato ni siya nga kanon Mateo kapitulo 15 sa iyang bersikulo 2, why do thy disciples transgress the tradition of elders? Alay ni pero naa ni siya similar katong niagi nga ato nga gitubag usab, for they was not their hands when they eat bread, no? Kini siya na refer tong niagi nga nabasa nato nga mahitungod sa Mateo 15:19 ba to iyang gigamit nga ang mahitungod nga nagasulod, no? Dili makapahugaw kay igaitsar mas gawas 19 itong gibasa tong niagi nga wala tong matiwas og tubag. Similar aning akong gibasa karon kang Rose Galupi. Nagingon diri sa gitawag og 15:19 sa Mateo kay gikan sa kasing-kasing kay sugod ni siya 17, no? Wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay nagasulod sa baba moagi lamang sulod sa tiyan ug unya igait sa gawas. Sa tiyan unya igait sa gawas, no? Apan ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing ug mao kini ang makapahugaw sa tao. Okay? So ang ilang una-una nga tanan nga mga pagkaon nga mosulod sa ato nga baba ug mosulod dito sa tiyan igait sa gawas dili kuno na siya mo'y makapahugaw. Unya ila din gikredit ang mahitungod sa baboy ingani mga pinangga, no? Kung mo basahon ng tibuok nga kapitulo 15 ang context, ang immediate context o ang whole context bisag sa tibuok nga Matthew nga Bible, wala gid ni siya magtapik og kaon sa baboy. Okay? Wala magtapik og kaon sa baboy. Unya, walay record din nga ang mga apostoles nakakaon og baboy, wala record din nga ang si Jesus Christ nakakaon og baboy. Naalay gisgutan dinhi igsuon nga naay makapahugaw kumusulod. Now, ingani ang pagsulbad sa Biblia igsoon, dili kita mimo puno. Usay, punan man gud sa mga nagtuon sa Biblia. Pinaagi sa ilang mga kaugalingon nga mga background, kung ilang nadak-an, gakaon sila unon sa baboy, ilang gi-insert din ang baboy. Pero kung imo basahon ang Mateo 15, wa ni maghisgot. Ingani man gud, ang gisgutan dinhi igsoon, dili sugo nga diin, dili pwede na ka makakaon sa unod sa baboy, kundi ang gisgutan dinhi ang tradisyon nga dili iyas Ginoo apan iyas tao. Busa ang pasulbad ani atong sibugan nga may sa bersikulo 9, ang bersikulo 9 na yung kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo ilang manggi pakadoktrina ang kalagdaan hinimog tao. So meaning to say, ang gisgutan sa Mateo 15, mga kalagdaan og hinimog tao. Remember ang Leviticus kapitulo 11 nga nagisgot og mga mahugaw nga mananap nga dili ipakaon, Dios may nagsugo ato. Kini ang gagsugo ani igsoon ang tradisyon sa tao. Busa unsa man ning tradisyon sa tao nga gikagubtan dinhi sa Mateo 15 nga si Ginoong Hesus na nag-ingon nga ang nagasulod sa baba mo'y dili makapahugaw kay igait sa mas gawas. So ingani igsoon dili diay ni siya sugo nga gisgutan dinhi sa Mateo 15. Ang gisgutan ang tradisyon. Now unsa may tradisyon nga gisaway ni Ginoong Hesus diri? Basahon nato dinhi sa bersikulo 1 og bersikulo 2. Okay? Sa maugyap nga kapitulo 15 nangingon. Og kang Hesus dihay miduol nga mga parasiyo og mga skriba gikan sa Jerusalem nga nagingon. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa katigulangan? So nag-question ang mga Hudiyo. Kay ang mga apostoles manggod ani, unsa may gibuhat sa apostoles, ngano nakaingon man ang mga Hudiyo, nganong lapason man ninyo ang mga kalagdaan sa mga katiguangan. 2. Ngano bang lapason man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katiguangan, kay inigpangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. So sa ato pa, ang mga gitawag natong kalagdaan nga iyas katigulangan, ang tradisyon mo ni nga kinahanglan kung mangaon sila manghunaw sa kamot. O kita, mangunaw bitag kamot, mukaon. Pero sukwahi ang Hudiyo. Kay part na siya sa seremonyalis nila nga mga pamagi. So, nagingon ini ang Kapitulo 15 nga versikulo 3. Kay inigpangaon ni dili sila manghunaw sa ilang kamot. So, naay seremonyalis ang mga Hudiyo igsuon nga kung mangaon sila kinahanglan manghunaw sa kamot. Kaya kung gibasaw nimo sa mga Bible commentary ani, ang mga Hudiyo maguna sila mga tuluan nga kumuadto sila merkado,
nagian sila sa mga hintil, maugawan sila. So dapat kinahanglan mangaon sila nga manghunaw sila sa kamot. Mo nagiingon sa ubang mga Bible commentary. So adunay mga seremonyalis nga gihimo diri. So gisaway sa mga Hudiyo ang mga apostoles nga nangaon nga wala manghunaw sa kamot. Mo na nga nganong gilapas ninyo ang mga kalagdaan sa katiguangan. So mag-ingon din si Jesus Christ, balay kung tagpagbasa sa inyo, binayog, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilang mang gipakadoktrina ang kalagdaag hinimog tao. So gisaway ni Ginoong Hesus. Unya, unsa may solusyon ni Ginoong Hesus? Nagingon din si Hesus, din sa versikulo 17, wala ba ninyo palandunga nga bisan unsay nagasulod sa baba, muagi lamang sulod sa tiyan, o unya igait sa ras sa gawas. 18. Ang manggula sa baba anha gikan sa kasing-kasing. Muna nga ang punto din igsuon, nagingon din siya nga ang nagasulod sa baba, musulod sa tiyan, igait sa ras gawas. So meaning to say, ang gisgutan dito katong kalagdaan nga dili dapat mangaon nga wala mangunaw muna kalagdaan sa mga Hudiyo gisaway ni Ginoong Hesus. So kung imo ni siyang basahon, unsa may ilang gikaon? Kung imong tanaw ni King James Version igsoon, tinapay ang ilang gikaon. Sa bugna nga version, tinapay ilang gikaon nga gikan sa gitawag nato Griego nga artos. So meaning to say, ang gikaon nila, nangaon silang tinapay nga wala mangunaw sa kamot. Wala tay mabasa sa Bible igsuon nga ang ilang gikaon baboy. So sorry, nga di imbisag mo adto ka sa Bible commentary, majority sa Bible commentary naging nga dili gid baboy nilang gikaon dili kay nganuman in the first place dili wala man dinhi ang baboy, no? So mao ni nga kung imong tan-aw dinhi sa 20 mao kini ang makapahugaw sa tao. Unsay makapahugaw sa tao? Mao ni giingon na sa 19 kay gikan sa kasing-kasing nagagula ang daotang hunahuna pagbuno panapaw pakigilawas pangawat pagsaksig bakak panulti ug pagbuling og dungog. 20 mao kini ang makapahugaw sa tao apan ang pagkaon nga walay po panghunaw sa kamot, dili makapahugaw sa tao. So sa ato, panggisgutan di ay dinhi igsuon, ang wala makapanghunaw sa kamot, wala magisgot og pagkaon sa unod sa baboy. So mo ni ang tan-aw nimo ang konteksto nga gisgutan diha nga mga punto igsuon, okay?